Subling nagpahinumdom ang Bangko Sentral ng Pilipinas ngadto sa mga financial consumer sa Zamboanga City nga i-apply ang giingong cyber hygiene practices aron malikay nga maskam o mabiktima online. Atol sa gipahigayong media session sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa Zamboanga City, yataga ninyo gibugaton ang pagpahibalo sa katawhan ilabi na sa mga financial consumer kalabot cyber hygiene practices. Mao kini ang dili pagtagad sa mga suspicious messages o persons. Sumala sa BSP, halos tanang transactions karon ginaagi na online ilabi na sa payment transaction kung asa sa tuig 2022 miabot sa 42.1% ang tala sa nagabayad digitally kung itandi niadtong 2021 nga analang sa 30%. Samtang sa tuig 2023 lauman nga moabot pa kini og 50% inig makonsolidate na nila ang ilang report. Busa tambag sa BSP ang hugot nga pagprotekta sa password sa account, pag-activate sa two-step verification process, pag-review sa transaction history o pag-enable sa alert notifications. Makatabang matud pa kini aron dili mabiktima sa fraud o scam. If you happen to fall victim to scams or fraudsters, what will you do? Immediately report to your bank or EMI